Mas luwas ang mga nakapanganda. Busa bisan naglagiti ang kainit. Gipangandaman sa mga Davaoenyo ang posibleng dakong baha, labi na katong mga namuyo duol sa sapa sa Davao City. Diyang gilusad ang ikatulong nga river-wide flood simulation exercise. Ano report ni Argil Relator? Nasinati matud pa sa residente nga si Cory, kinsa 16 katuig na nga nagpuyo sa Purok 20 Sanggilangan sa Barangay Maa, Davao City ang mga dagkong baha nga miagi sa ilang lugar. Luoy jud kaayo lang gabi nya kusog pa ang ulan o di ka katulog. Mo na ang amo ang plano anay pagdugog na mo sa kuan sa sirin mo bakwit jud mi. Kinahanglan di na ta magpaabot og rescuer. Kinahanglan magbaktas na jud pagana. Busa, dili na gayud sila magmagahi og bakwit matag mutingog na ang siren. Aktibong misalmot ang mga residente sa maong komunidad sa 3rd River-wide Flood Simulation Exercise. Gilayong may bakwit ang mga residente padulong sa evacuation center. Bit-bit ang ilang mga importanteng gamit nga daw sama gyud ang eksena nga dunay padulong nga dakong baha. Sama ni ining si Josephine. Magbakwit. Nya magpaibaw sa silingan nga wala na hibaw. Rice cooker o kanang thermos para na ay magamit. Nakaandam sa dayon ang CSWDO sa pag-atiman sa mga mibakwit. Gawa sa preemptive evacuation, gipakita sab ang abilidad ug katakos sa BDRMC ug nagadaay ang grupo sa rescuers sa search and rescue operation sa senaryo nga dunay naanod sa baha sa sapa. Malampusong na rescue ang mga naanod. Tumong sa maong aktibidad nga mutatak sa mga residente nga nagpuyo duol sa sapa ang ilang mga angayang himuon panahon nga dunay padulungay nga baha. Ingon man masukod ang koordinasyon tali sa mga ahensya sa gobyerno sa pagresponde. Besides among kilos magpasalamat pud mi sa mga responder. Daghang kay sila makita man nato touch pug ka ba nga kung simba ko ang isa ka barangay nga naay mga panghitabo. Muayuda pong ubang mga responder nga taga barangay mo ani sa mo kigduyog mo tabang. Napay private nga kumpanya ni tabang. Gipahigayon sab ang samang CIMEX sa uban pang komunidad nga duol sab sa sapa sa Davao City. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.